Ara guys, sa mga hilig kaayo mukaon og kining mga cup noodles, no? So pahimangno lang nako ni dili sa ingon nga pangdaot sa produkto ha, pero amping ta, no? I-double check lang gyud nato bago nato kaonon ang cup noodles kay para sa kuha karong nahitabo, no? Perting luuya og natulon ako ni. Ilabi na sa mga bata, no? Og natulon ni og bata ang makatulon, perting luuya jud kayo ani. So di ingon sa pangdaot ni sa produkto, pero ay double check sa nato daan ang sulod bago nato kaunon kay para sa aning ako aron. Tan-aw na to ha, tan-aw na to. Diha pa na ko nahibal-an mao na tingala ko nga ang lasa lain jud kay siya lasa. Tan-aw na to ha. Kay hapit na nahurot diha pa na ko nahibal-an. Diha pa na ko nahibal-an. Tan-aw na to. Diha pa na ko nahibal-an nga naday siya sagol nga carrots. So naday siya sagol nga carrots guys. Mao ding lain siya lasa. Araw. Si